Nausa naman ka. Maulog ka ba? Maulog ka. Dali! Mao na! Kay pag ka sa balay, pero tanin mong luyahan. Pag sa barkada, pero tanin mong abdi ka. Di man ko kabalibad sa kong parigod, kay kababata maguna-kuna. Nga man, tagsara sa mong bitar sa kuwa ba? Sa? Panagsara mo imbitar, nga halos tagagabi, magay ka masigad to sa mga barkada. Dito talaga sa mga barkada, kay mas ganahan maka dito kaya sa kuwa. Kababata maguna ko to, di ko kabalibad ba sa si pare na yung mga imbita sa kuwa. Unya karon, mag-usa man ta karon, magtinanawa na tali ron. Kambiyan na may hulog sa hagdanan, oy. Kalamin niyo pabukalag ininit, oy. Isabwag sa mong dagway. Unsa naman tao na kada adto gina ko sa mga barkada ba ginom-inom imo jud kong apason na lunito nung dalunggan perti yung lawa ba. Ay, pre, ikaw pre ba sibat-sibat ka? Ah, pasan yung mga asawa lagi. Ay sus. Wag di magduda, pre. Mapasan na po kayo sa mga asawa ron. Ah, kana kay mo apa siya. Pasabot ana, gimingaw na siya sa kuha. Di sa gustong malayo sa kuha ba. Hala. Oh, Tora, oh. Oy, ang sa to ara? Imong asawa man na pre oh. Lah, grabe sugas yung mama din, oy. Bugani no, wurim tali kaliwat ang mama. Patay. Impas yun ni ron. Ah, sus, dili lagi na. Nanapod ka dire? Ora, gilusing dunggan siyang papayin. Napuntagan na pud ka, dali. Sus, tan-awa ra. Perti ko din isugan niya. Sus, tinuod ko na ingon niya. Kurog yung asawa. Uli, ito ko. Damay ko ana ron. Sige, sunod na lang. Ug dili ka gusto malusian, pagpuyo na sa balay. Lawan na gid ani oy. Sige raw katawan sa mga barkada ba. Maulaw man dai ka, nya nganong dili makamagmatngon. Sige magyapon ka ginom tagagabi eh. Matay pre, murag kulang kita kisa ron. Mo ganino. Wa si Abeng. Di dyo tumanto dre kay nalusian naman to. Grabe po itong asawa ha, oy. Parti mang isuga. Oy, pre, kanina ra mo dre. Tayo'y shot na pod. Uy pre, matay mo si mga pasan na po kasi mga asawa. Basig, anao na po ka. Na, parti biyang pula sa mundunggan, pre, oh. Asus, ay, perting pangayag pasaylo sa balay. Nagludluhod pangayag pasaylo sa kuwa. Parang lisat, ya punta. Gusto ba ka makakwarta nga dali ra? Magdula ta og una game. I-click ang link na sa comment section o i-download ko ni. Magawas dia login o register. Kung wala pa kay account, i-click ang register then ibutang namang contact number, password, referral ID o verification code. Pag suloy mo sa dula, na din kay libre nga frequency dira nga pwede mo eksperimento og dula. Daghag kapila nga dula diha na Dragon Tiger, na color game, color lang. Pero ang pinaka-paborito na kong dulaon mo ng Mines. Likayan lang nimong bomba para nindot imong pangwarta. Pananglitan, nahurot mo yung frequency dira nga gusto pa ka madula, i-click lang ang plus sign sa taas, mamili lang kag 100, 200, 500 or 1,000, Gcash lang ang gamit. Kung pananglitan, dauga na put ka, nya gusto na ka mag-withdraw, i-click lang ang withdraw sa baba, Gcash lang nga po ng gamit. Kung sa pa imong dugayan, magdula na tao, una game.